Di na ako kaya nga malayo ta sa kada isa, be. Bahalag magsigog tabok-tabok sa sapa basta porminti ta ka makita. Muadto na ko, bahala ka diha. Uy! Boss! Malipayon na ikaw karon, boss. Ha? Malipayon na ikaw. Siyempre, ikaw daw makikita na pod sa imong baby, di ba ka malipay? Oh, malipay, boss, ay. Ay, boss. Ay. Ah, masakay ko. Tabo ko. Tama ka, boss, tama, boss. Ang sapa. Ay, tay pa, wait sa. Saan, boss? Bayad sa kudaan. Bayad ka daan? Kaysa una ba ya, dili ba akong bayadaan. Oh, gani, boss. Manigurado ba ako. Pero karon nga kabalo ko kung unsa jud ka, mohatag na ko daan. Ay, salamat. Oh. 500? Yung sayo, baby! Ay, di ko madawat ani boss, bay. Basig buno ko na buko nimo ba? Unsa man ka, way bunog mahitabo, boy, ra imo na. Tama, boss ba? Ay, bunog mahitabo. Boss, bay, dako kay ni boss. Ay, na istorya tara, pasin ako kay basig malit pa ko sa akong date karon. Boss, boss. Okay lang sa 500 ha? Okay na, boss, okay na, Ah, boss. Salamat salamat. kay boss. Gabi, tiba-tiba jud ka kaon, boss, no? Sakto lang, boy, sakto lang. Sakto lang ang makahatag ng support sa tuwang baby girl ba? Pang monthly allowance ba? Ayos, baby girl mo, boss, ay. Abot na ta, boss. Unya, dire sa ako. Sige, O boss. sige, kita-kits na lang unya, boy. Oh, yes, boss. Salamat sa mga, boss. Problema na, oy. Ayo! Ayo! Be? Be? Ay! Magulay tao. Be? Yoo! Yoo! Be? Basig naligo sa likod. Be? Anong tao? Be? Be? Puti kamay. Asan ka niya to, be? Pati mga pato, wala na pod. Daghan na tog pato tong niagi. Be? Be! Be! Puti kamay. Be! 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 Boss, tagal-tagal mo ka, boss. Boy, aka nang nakasakay si Hana ni mo diri gayon ha? Wala man, boss. Bago po ko ng duty diri, boss. Pag-abot nimo. Sakay to si Hana, no? Tawagan na nila mo, boss. Sige, tawagan na lang nako, be, bahalag ulaw. Kamay, paubos na imong pride, Marky. Nanawag na pud lagi ni siya. Hello, be. Unsa naman pud? Asa day ka? Asa ko niadto? O, asa ka niya? Tubi ako sa inyo, ha? Wala magud ka dito. Oh, wala bitaw ko dira, na ako'y gilakaw. Bisag asa na ko nangita sa imo ha ba? Muadto ko Bohol. Muadto kag Bohol? Oh, sa Bohol. Ngano? Padto ko ni Papa didto. Tungod sa papa nimo. Ayaw ingna nga. Ayaw ingna malayo na pud ta. Pwede na ako kaya nga malayo ta sa kada isa, be. Bahalag magsigog tabok-tabok sa sapa basta porminti ta ka makita. Nya unsa may maayo din mo buhaton ana? Puti kamay. Be, be. Sundoon ta ka, doon ta ka dira, at doon ta ka dira karon. Sure jud ka? Anihon ko nimo? Oh, kwaon ta ka. O sige, hulaton ta ka ha. Na ako diri karon sa Shhh! Tama na, tama na. Kabalo ko kung asa ka. Kabalo ko kung asa ka. Mao ba? Sa ka mahuhula? O sige. Hulaton ta ka diri. Sige, bye. I love you. Boy, sakay ko. Dili ka mahayan, akong giampingan. Di jud ka pasada, di ka binuangan. Nandam na kong iyatag sa imong tanan. Mao na. na jud ni airport oh. Asa kayang entrance ani? Ito araw. Mao na jud ni. Hello, be. Unya be, asa naman ka? Be, ay naglakaw, be, ay naglakaw. Nana ko dire sa Davao International Airport. Unsa? Davao International Airport. Ningon ba kung mag-eroplano ko? Unsa? Magbarko man ko. Putik. Ah, sige, gara droy. Ingon-ingon pa naman ka nga kabalo na ka. Confident pa kaayo. Unsaon man ni nga naman ko dire? Muadto na ko, bahala ka diha. Putik kamay. Palpaka style. Wa ko nagdahom nga magbarko day ka. Pastilaning gugma, apila kong sayo lang. Pero di ko musugot nga ingunanin na lang. Markitukop ni. Daghag plano sa kinabuhi. Adtuon ta ka sa Bohol be. Apason ta ka.